Nanuroy og kwan dia. Kugihan ka dun ning tawana. Ayaw ba to? Ayaw ba? Ha. Ayaw ba lagi nagpaila jud parenti kuno siya. Hindi pila man nimong baligja. Tagang na utos. Ganahan kog palidja, wa pa mami palidja gaw. 20. Karipod. Nalaman kang palitan gaw kay luipod. Ang langan lagi ko nagbago. Gamay ra man inay. Gamay ra mag 20 duha ang laman. Ganahan magukog palidja. Wa man kuan. Kolesterol. Unsa way? Aw, wa pa rin kolesterol nga nang urat. Insa ito? Kolesterol. Kolesterol. Aw, Insa gaw kolesterol. lagi. Kolesterol. Lagi. Ito. Okay ra nagaw di kahilwas. Di magali ko kahilwas. Lagi. Sakto ni butang ag itloganan kog ngani. Napoy na palijan. Ganahan mo kog palidja. Bisag kanay bitong kanon gaw kanang nay isog bara. Ganahan ko. Tukan. Oh. Pero pohon lagi kay nanano mas kuya. Manano mas kuya ag palidja. So dara guys agahang napalit. Namalit pamiron kayo pa may utanon puhon na og kaluyan ag mga ipang tanom ni kuya. Kay lisod din sige tag pamalit para ani. Ang palit tag utanon worth pud yung 80 pesos. Basta jud ay magkugi nga to ni ja. Aw, mabuhi jud kay gani. Kani 20. Isa masiguro ni kabuok, hiwa-hiwa ni ja. Baw. Neno. Kaginan siya na di ba si Dani? Kay isa kaputos 20 pesos man oh, see. Mabuhi na jud ni tao basta mangitag paagi. Awa. Nga to day pang buhaton ay ug nanay mga utanon. Manuroy ko kadabay. Char. Karon pod hapong pasodjig mga batag kaon ani kay ako'y laing giluto, mora ni. Ngayon ko ma. Nga kaon palidja. Muka ng palida ma. Ya, kaon. Hindi gali mo kaon. Silutan. Muka ma. Kaon na siya. Kaon na lisin kaon guys Aliana. Lakaan ko na alala na. Ipakita na kaon na na. Lagi. Kana. Kana. Hindi. Lagi. Very good. Ano pili-pili gun say nas lamisa. Mora dyan ay kanun. Hindi na mangitaglain. Dali na liksing. Ikaw nagtakman. Uy, di ka makaon na. Isda na karabalyas. Isda ka. Kaong Grisaliana, ang very good Grisaliana kanang kagpalidya. Ikaw makabret ng palida mo ha? Ay, naliksi pilihan ng itlog lang, di. Dali na. Pilihan na pilihan. Kaya ko cara pilihan ng itlog lang, di. Kau, di ka palidya, pili eh. Dali. Kasi nga di makamukaon ito. Nakabit pamato ito. Lagi siya mukaon ma. Kau, sagdi na kau. Napili ah. Ikaw alyan na, kaya na ko na makakaon dyan ng palidya. Kaon ko ma.
Malabi ma. Pagdali alyan ha. Bantay magdugay ka ang anak kang orasan. Lugar na dyan po ka mahumagkaan yan ha. Sama. Ate lagi pagdaduha ng luto. Hi guys, may batang nagpatabang sa isang assignment. Kay di kong kamao. Sari mo assignment. Kusga, tanan basa. Ay si babaw. Assignment in English. Apil na Tanan. direction Direction. but Put put a check mark in the box in the box if the pair of pictures rhyme. but put Across. Across. Na may kuhan. Pair of pictures rhyme. Mukhang ka mustap ka kay na may period. Lagi. rhyme But but put a cross mark if it it is is not. Oh. Minsan man eh. This is minsan man sa English. May minsan in English. Cup. cup Akan eh. Minsan man sa English. Ala. Glass. glass. A cup and a glass. Minsan man rhyme sila. Kasabot ka ginsa ng rhyme. Minsan man rhyme di. Sila Magkatunog daw sila. Pareha ba sila sounds? Glass o cup. Pareha di. Minsan may butang. Put a cross mark if it is not. Oh. Magka-rhymes lang doon di. D Oh. Ito yung butang. X Di. Wala na di. Ay, suotin naman sa kawi. X na, kaya di man na rhyme. Kasabot na kag minsan ng rhyme. Kanin, sa man eh. Sa man eh. bag Kare. Sa man eh. Sa man eh. Bag, kan eh. Tingog. Di man mo tingog. Di mo ibaw ni mo rhyme bag di. Isa man eh. Tingog lagi, isa man eh. Isa man eh. Isa man na. Bag. Magilaw Ha? Magilaw Isa ni? Magilaw Ay, magiliw. Nisa may English sa magiliw. Di mo na magiliw na yung anak. Isa mo din sa English. Alapod. Kani bag, kani plug. Wala ka sabutin sa ng plug. Isa man eh. Isa man magka-sounds bag and plug. Isa man rhyme di. Magka-rhyme. Magka-rhyme ang bag sa ka-plug. O isa may gingan sa direction. Ingan na direction. Put a check mark in the box if the pair of pictures rhyme. Magka-rhyme sila dili. Right O. Isa ibutang. Basahan na ang ikaduha. Basahan direction. Basahan ko sa gano'n makasabot ko. Direction word Right right is in the space provided if it is a sentence a sentence and noun. If it is noun, it is a noun if it is non-sentence, non-sentence. The girls, sige. girls dance The girls dance gracefully. Saman. Isa man na, sentence or noun? a sentence. Ha? Isa man ang the girls dance gracefully. Sentence or noun? Isa man na. Sentence. Oh, butang ang sentence. Is. Ha? Is. Isa.
Minsan man at the park. Minsan man at the park. Minsan man ang park. Minsan man ang park. Minsan man na. Noun or a sentence. At the park. At the park. Minsan man na. It is a sentence or noun. Noun. A noun. Dharma. Direction. Draw a triangle on the blank if it is telling a sentence and a circle. If it is an asking sentence. I have. Okay. I Draw a triangle on the blank if it is telling sentence and a circle. I have a big dog. Sama na, if it is an asking sentence, I have a pet dog. Sama na, Saman, I have a pet dog. Saya butak na. It is telling sentence. Sige. My circle. Come on. Direction. Draw a triangle on the blank if it is telling sentence and a circle if it's an asking. Isa man yung asking. Mag-draw ka og triangle. Kung ang imong gibasa, a sentence. This is a sentence. Sige. I have a pet dog. Sentence or asking. I have a pet dog. I have a pet dog. Sige. Draw a triangle. What are you doing? Minsan man na asking question man na. Asking question man. Asking man na ka na may question mark. Letter O, butang. Hindi ko rin eh. Ikaw. Manami, assignment. The next day. Ako na yung tanan. Dede misa, kambag Matumba na nimo. kaya nanguha mi og buwak. Ganay sa mga nakuhang buwak. Oh. Kuan. Isa rin nga dyan ni siyang buwak ka na maningan. Yung paradise. Na nice. Birds of paradise. Na nice. Hagna ko ang pastora. Yeah. Nice lagi ng mga buwak na kuha. Oh, ferns. Darada. Panawagan sa tagida saging deres ka magjo na hinog na. Kuhain taon re kalbog dami-dari. Galig makaambit pud mi. Tao sayang ah. Nakuha ni mo tan. Hala. Hala, nakakuha sa tan. Milon. Wild. Na, basig manig katapos ang araw na lang natin ngayon. Uy, lagi mang good. Unsa man na ay kasi nakailan makahilo na. Tan. Dagbay para bagi mong anak tan. Ayaw ko. Sa mako na basi makahilo lagi tingan na oy. Tanaw na. Para bata kay bog sa kasi nakaila daning prutas man jud na. Vine man na ni saka sa lubi. Baho ka batan. Hala, Ilain. nga? Mama Milon eh. Ako lang. marulubi-lubi, ha bebe. Kaya siya kahinog. Kasi exotic fruit na pud ni. Wa nis ko an i-search ka Baho sa. mangkuan. Adyo ko na tan kay teng Di na nibok ano. di. Magay lang dadani kay dara kay basig. Ipakita ni tatay bisig Nanay ko mga tatay. hindi masatay ka kita. Ay no. Nakalimot. Kalimut Buta. ko nanay. Kalang dadan re. Abi datan biyang dadantan. Aso na nagibuak na day. Mara mo kuan. Di ba sin og maka Mara milon ito.
Tagok ra ba? Mang gid ni batasas taong no bisag bahoy. Di mo baho. Nami diri sa kalabungan, nas kambag doon ang uha mig buwak. Di ni mo kang giingantan. Katong ilo. Ay, ilo. Wansa sa kiyato. Agilo. Agilo dito may adyo to. Baho to? Uy, ayo, uy. Binuang ram, raso. Uy, batasan, nagdanguhag buwak dyan sa larin. Mamilain. Harap na kain ko. Tas-tas. Ano yung pasita guro? Gitanim ni ugwa ni yung tubo ra. Or Okay. Baon. A few moments later. guys, nauli na daimi. Mao ni among nakuhang buwak. Nice ka dyan Inja. Kani si Jaco ani Pern. Fern. Basta kayong isa kasako Pern nagkari. Sorry. Birds of Paradise. Nice na. I-decorate. Kaya dahil kalihukan sa simbahan. Jaras happy. Jaras happy. Hi happy. Mani mga kuan binuhi ni pastora. Butan. Liwat ni pastora ni. Uy hala kamo ka day? Nag-practice ka? Liwat ni pastora dia. Dia pa isa dia. Masuk ko dito sa pastora. Liwat ni pastora. Yung pag-isa guys dia. Hi. Parang kakiyute pakisa ko be. Pakisa ko. Nilakaw naman. Ice. Dede ko kalimot ni Ice kay puti man. Mangitaw ko guys. Kaya si KitKat dia. Let's joy ito Ay. Parang ka-cute. Dapat dia Wow. Hi Joy. Agkari si Happy. Karas KitKat og si Ice. Kuya wag mga mingming si kuan, pastora. Hala na ako jud na. Sana all si Ate Lero dia. Ako na po sunod ng practice ko. Biro man pati. Diba nagiring mo eh? Isa ba ito kantahon? Ano sa tate lang. Kaya des Ate Galero dia. Mas nice din magkantaw. Katong pag birthday pastora. Ano sa mga nice lagi to te. Kinumpos ng pastora? Inumpos. Katuti lang. Jesus na to. Lain ka tupo. Nako daron te. Isu. Datay. Walay lain. Hindi makatupong basta kantag pang Ginoo. Hana na Diyos, labaw ka sa tanan. Walang doon ang imong ngalan. Imong tanan pagdayin. Saan ito? Pila na naka-chords tayo, Patra ka? Ang
sa ron, te? Di, kay kinumpos ni Pastora. Nasa man ron? Naparon? Naas ka pastoran ko. Paro kanta guys, kanang na kinumpos ni Pastora Faith. Kuya, si Pastora no? Composer. Daghan. Composer si Pastora. Diyan si ate pinakanta. Kay ikaw lamang ang takusog ang yan. Walay lain. Walay lain. Uwiso Nice din. ang Diyos na tinutan ka. Uwiso ang Diyos ay Hindi kanta ni Jagi mong i-compose. kay ikaw takusog yan. Walay lain. Walay lain. Nice ka, Jute. Kanta. Sabi laing kantahan na. Kaya guys, agamang kuhas bukid. Dapat tinagdatag daw, no? Adi ka to dang buwak, ka to dang fern. Gani. Kung butangan na nagawang dahon, okay na. Bumupuan din sa bamulusir na kay na may green. Bumuto ka ng green. Jesus Christ, King of Kings, Lords of Lords, Jehovah Jireh.